Talagsaong iksina sa checkpoint ang nasaksihan sa mga motorista sa lungsod sa Konsolasyon. Sugod niya itong Biyernes, lakip na gyud ang mi assister sa mga checkpoint kining mga stormtroopers nga gikalingawan na kaayo sa mga motorista. Mga sakop sila sa 501st Cebu Sheriff Garrison. Mga usa ka unit sa Legion of Stormtroopers binasi kini sa sikat nga Star Wars series. Matod sa commanding officer sa mong grupo, Attorney Christian Bacos, nasabutan nila tali sa hipi sa lungsod ang pag-dispatch kanila. Kinarong pagpagaan sa mga eksina atol sa checkpoint. Labi ng usahay nga may mga magdili magsinabtanay sa mga otoridad o mga motorista. Muabot og 4 ka miyembro sa grupo ang mo-duty. Suot ang ilang costume. Malipayon ang grupo nga nakatabang sa pagpadayag sa ilang og kalipay sa mga Subuanon nining panahon sa COVID crisis. At least it gives them ay kanang different ambience ba sa checkpoint. So while naghuwat sila nga ma-cleared ang ilang sakyanan makaagi, nalipay na pod ang mga kaning motorista magpa-picture, magpakigstorya sa